unsay buhaton sa among yuta sa nga hairs man niya. Unsa man pag-deliverance. Kanang hairs, kung siguro ni bro? O, kabilin. Unsa ko nilang buhaton bro, nya unsa ko nila pag-deliverance. So, gamitan ninyo ang handbook. Dili gyud mo maka-deliverance kung dili ninyo sundon ang kanang guide sa simbahan. No, sundaton ninyo nay handbook na nanantoy guide daan nga gi attach ato pangayo lang mo guide mo toy sunda, pero nay mga usap ay mga kondisyon uban. Una, mangumpisal gyud mo sa inyo mga personal nga sa labi na gyud og ningdong mo mga albularyo. So kay kini ding nata sa state of mortal sin, so naulipon ta sa yawa. So karon og maghingilin kag yawa o sa ulipon ka sa yawa, dito na mahitabong mahawa. No, ingon nang yawa nakauban man ta ngano palayason. Mangunay man kami ko. So mao na nga una magumpisal, then himuon ang renouncement, pananglit ang inyong mga katigulangan nga practice og occult. Namatay sila nga wa maka-renounce, kamo ang mo renounce in behalf nila. So kanang prayer of renouncement. Pero dili necessary nga inyong ikumpisal ang ilang sa wa jud na kinahanglan. Dili ninyo angay ikumpisal ang ilang mga sa kay ila man tong personal nga sa. Kanang renouncement lang pwede niyo na himuon, then kamo ang magdeliverance sa inyong yuta. Pero gamitan ninyo ang prayer sa simbahan. Ayaw mo paggama og mga prayer nga inyo ra. Kinahanglan nga kanang gitugot sa simbahan, kaya kana aside nga guided ta na nay blessing gikan sa atong simbahan. Mao na itubag. Okay, daghang salamat. Imo ni ma'am, imo ni pangutana. Imo ni sir. Okay. Nay pangutana bro. Brad, unsay kalainan sa spirit sa tao nga naa na sa impierno o sa bad spirit nga nagsamok sa mga tao? So ang spirito, spirit of the damned, ang spirit of the damned, mga kalag sa mga tao nga tua sa impierno. So kana si unsay kalainan sa evil spirit, dakog kalainan. Sa kana palang daang termino nga kalag sa tao. So ang kalag sa tao dili na pareha sa kalag sa demonyo. Kay ang mga demonyo, they are fallen angels. Gigama sila sa Ginoo nga pure spirit. Unya ning rebelde sila na impierno, mao nang mga yawa o mga demonyo. Unya kitang mga tao og maimpierno ta, so mao na nga kalag ra gyud na sa tao nga na impierno. Dili pud na mahimong evil spirit, kay dili man na by nature. So kanang mga demonyo sa ilang kinaiya pure sila spirit nga nahimo silang yawa tungod sa ilang kaugalingong sala. Dili ang Ginoo mo'y nagama nila. O pananglit maimpierno po ta, dili pud ang Ginoo mao'y gabalhog nato sa impierno. Kita mao'y ga-impierno nato. Kay hell is a choice. So kinsa tong mga taong maimpierno, kadtong mga tao nga nagdumili sa paghinulsol sa ilang mga sala. Kay sa paghinulsol, ang paghinulsol kana ding why paghinulsol, kay gitaw final impenitence, atong gisalikway ang kaluoy o gugma sa Ginoo. So kita mao gusto unta tang pasayloon sa Ginoo, pero gipili natong di ta pasayloon. So mo kalainan ana, dili lahi jud kalainan, lahi ang kalag sa tao nga na impierno, lahi pod ang mga yawa, kay mga anghel na sila nga gisilhig sa Ginoo, dili sila tao. Mao titubag. Okay. Dugang pangutana Brad. Brad, asa mabasa sa Biblia nga nagtudlo ang Ginoo sa pagrosaryo? So ang giingon diya sa Mateo 18:18, ang simbahan gitagaag otoridad. Ang inyong gitugot dinhi sa yuta itugot sa langit, ug ang inyong itugot o idili dinhi sa yuta idili usab sa langit. So aritas authority. Dili necessary nga mabasa nimo litra por litra nga mao ni angay buhaton. Ang importante karon, gisugo ba ang saktong pangutana? Nagsugo ba ang Ginoo? Naghatag bang Ginoo og otoridad sa simbahan sa pagdili ug pagtugot? Ang tubag gahatag. Mao na nga bisan pagway mabasa sa
Biblia litra por litra pag rosaryo mo kay gitugot na sa simbahan, itugot yun na sa langit. Kay og di na itugot sa langit, wala approval sa langit, nahog og bakakon ang atong Ginoong Hesukristo. Unya karon asa man pod mabasa sa Biblia nga namakak si Kristo, mo na panington na puta, isumbalik na pod nato ng pangutanaha. So mao to'y tubag. Okay, daghang salamat. Brad, na ako'y mga igsuon nga kusog mutunglo. Unsaon man na sila nga mga pilosopo. Ako sila gisultian og kamaturan na ako'y mga pag-umangkon nga grabe ka-addict sa mga gadgets, tilibabad, pila ka oras. Kapag mag-Holy Rosary ko, magbagutbot. Unsa may akong buhaton? Ano yung buhaton, Brad, kay magbagot-bot no yung pag-umangkon o mag-rosaryo siya. So, kana siya, wajud tay laing mahimo ana ato arjo na silang tambangan. Lisod po nato gato anang kanang pugson jog maayo. So ato na isang yawa na nato. Isang yawa nato ang mayong pagtulunan sa Ginoo. Unya kung magrosary ta, example, gusto tang magrosary unya makaibalo ka nga kung anha ka sa kanang sala magrosary murag di ka maka-focus sa imong rosaryo tungod kay naay daghan nga example wala mo cooperate, so ayaw pag rosaryo din ha nga naman madistract ka, so pwede ka magrosaryo ato sa imong kwarto kanang ikaw ra isa. So ingon ana unya maingon tag unsay imong buhaton ana, wa jud tay lang mahimo ana kung di na sila mag-usab, wa gyud tay mahimo ana. Kaya nga no, ang kausaban sa tao di man na pwede buhaton sa laing tao, kundili buhaton na sa iya mismo nga kaugalingon. Pero ang atong matabang na mo nang atong istoryahan kay basin di ay pamasin lang og mulukmay sa to ang mga paghangyo, mga instruction or kanang pagwali nga dili na maayo nang ilang gihimo, dili maayo na ang ingunana nga batasan. So imura na ako ikatubag ana nga pangutana. Okay, naay gusto mangutana ng aktual, Brad. Akong may butag tanan. Akong pangutana nga ang atong kalagwa kung mag-abot ba asa langit impierno, pamilya, barkada, silingan, classmate ug asa dapita ba destino magkailhanay pa ba? So posible gyud ta nga mahilangit ta makita gyud ta tanan dito. Unsa og maimpierno ka, kita gyud ta tanan, stay together gyud ta dito tanan, no? Kay kana siya ang pagtulunan sa simbahan nga kaning human sa kamatayon mahingpit ang atong kahibalo kabahin sa atong kining gitawag nato nga kaugalingon. Gani ang teaching sa simbahan labi na sa final judgment, tara sa final judgment. Kanang inigabot na sa final judgment pohon, makaila na ta sa tanang tao. Mao na nga kanang mga tao nga wa to mailhi karon inigabot sa katapusang paghukom. Kung maayo kag binuhatan, i-reveal sa Ginoo ang tanan nimong maayong buhat publicly. Mao nang pasidunggan ta sa publiko, pasidunggan ta sa tanan. Unya og makasasata na impierno ta, i-reveal sa Ginoo ang tagsa-tagsa kasa sa tanang tao. Atubangan sa tanan, mao nang makailatag kinsay na impierno, kinsay na hilangit. So mao na mahitabo pohon, mao na nga mao na atong huwaton, mao na nga ang ato lang yung panganduyon karon, dili na ta maghuna-huna og kinsay ikita na to ato mga silingan pa dito. Ang ato ragyod paningkamutan unsaon nato pag-angkon ang kinabuhing way katapusan. Mao na pinakadakong concern nato. Kay nakasiguro gyud ta nga kung maangkon nato ang langit, matod pa ni San Pablo, ang langit kuno usa siya kakahimtang nga dili mahupit sa pulong. So pa bisag unsaon natog imagine nga mao ni langit, dili enough ang atong imagination. Biyan na siya. Usa na kadakong sorpresa sa tanan nga nahigugma sa Ginoo. So mao toy tubag. Okay, dugang pangutana, nagtumbok siya og mutubag. Pwede ba, Bro Sherwin, gamiton sa laygo ang exorcismos to ote during deliverance? Latin words. Exorcismos Exorcismos te, dili pwede.
So kana siya gitawag na siya exorcism, simple or minor na po na sa kasagaran ng exorcismiste nga formula na nasa solemn exorcism. So dili siya pwede gamiton sa laygo. Ang ato ra yung gamiton ang prayer of deliverance, intercessory. Mao na kanang mga naa sa handbook nga gialaw nga pwede gamiton sa laygo mo na atoa. Gani dili ta pwede mo gamit sa kanang simple exorcism ni Pope Leo of the 13. Kana bitawng nasa handbook pud na nasa guideline nga gingon nga pare are makagamit ana. So dili ta pwede mo gamit ang laygo ana. Unsa may mahitabo kung ang laygo mo gamit sa exorcism formula? Ang dunay duha ka kanang mahitabo. Una, makasa tag disobedience sa church authority. Gidili man na sa simbahan. So nakasatan ning disobey ta sa balaod sa simbahan. Ikaduha, prone ta sa demonic retaliation. Pwede mo bawas ang yawa na to, grabe nga retaliation tungod kay dili man makaprotect, dili man ta maprotektaran kay ning disobey man ta sa sugo sa Ginoo. Mao tubag. Okay. Dugang pangutana, Brad, unsay buhaton nako akong anak nga grabe ka buyagon. Unsaon nako pag deliverance? So dili na to i-spiritualize tanang butang. Ani so ni ato buhaton. Nga og mo dili dautan ang pagampo, pero ato pong tan-aon ang psychology sa tao. Ngano maning bataa buyagon man. Basin pug buyagon pud ang ginikanan. Mo na atong iklaro, walay anak nga gipakatawo nga buyagon daan, na-acquire yun na niya nga kinaiya. Mao na nga, bisan pag unsaon na tudlo, may mga ginikanan, nga ano manehong anak, bisag unsaon, badlong, di mo too, giunsa man kahana ni mo pagpadako. Kay naay gitawag na to gurong parenting, sayop nga pagdisiplina sa pagkaginikanan ba? So unsa man kung klasiha sa pagkaginikanan. So dunay tulo ka sayop sa ginikanan nga matud pa sa Council of Trent. Number 1, kining sobra ka istrikto. Nga to the extent nga wa na nimo hatagig freedom ang imong anak. Grabe ka manulti harsh kay too much harshness. Grabe manulti kana bitawng abi kay ginikanan mo kanunay sakto. Mo kita mga ginikanan usahay nganong ang atong mga anak di mo tahod nato kay bisag kita ang sayop di ta ka mao mangayo pasaylo. Mo nang makasa ganita mangayo tag sorry. Ug ikaw amahan nakasa ka sa imong asawa, ipakita nimo sa imong pamilya nga kamao ka mangayog sorry pasaylo ako niyo mga anak nahubog ko gabi. So ingon ana ba mag-practice tag humility kay ang mga bata day mo kopya na nato. Kanang mga kinaiya sa mga bata nakopya na nila nato. O una yung gikopyahan sa mga bata, pamilya, ikaduhara ng barkada. Ikaduhara na. So ikaduhang sayop sa ginikanan, too much indulgence. May too much indulgence, sobra ra pud ta ka maayohon. Wa na nato hatagig responsibilidad, imong sugo, imong sugot. Mao na nga ini kadako ana iuli na ug maminyo na iuli na sa bana kay di ka mao mulungag. Kay wa man nimo tudloe og trabaho. Ikatulo, ang mga bata mas wa nato tudloe sa pagtulun-ang Katoliko kay mas ato silang gi-form sa mga material nga butang. Kining too much materialism. Nga daga mga ginikanan nga wa mag-educate sa mga bata og unsay mga moral virtues, mga moral values, mga pagtulunan sa simbahan ning graduate og eskwela ng mga bataan na profesional pero ang pagtuo sa Ginoo way pagtuo. Ang uban huyang ang pagtuo. Diha sa Sirach kapitulo 16:1 hangtod sa 2, ang mga anak bisag unsa kadaghan kung layo sila sa Ginoo, di sila angay ipasigarbo. So dako kayo papel ang mga ginikanan. So karon aron mo effect ang pagdeliveran sa bata nga buyagon, kinahanglan tan-awon sa ginikanan unsay nakaingon nganong nabuyagon akong anak. So kung bata pa na, pwede pa na siya ma-form pagbalik.
bata dili na nato ipadayon magre-parenting ta. O unsa tong mga sayop na tong paagi sa tong pagaginikanan, stop to siya, magsugod tagbalik, ma-form pa ng mga bata. So, mao na gamiton gyud nato ang pagampo, musalig gyud ta sa pagampo tungod kay dili man ta kanang mulampos sa atong mga plano kung dili ta panalanginan sa Ginoo. Pero unahon na to, asa ta dapitan na sayop. Unsa og sayop to, ato tong stop, atong i-correct, then mangayo tagtabang sa Ginoo, kana dunggon na sa Ginoo. Mo titubag. Okay, follow-up ka pangutana, Brad. Sala ba ang bayot og tumboy nga wala man maapil sa 10 Commandments? So kanang are ta sisi kay moingon sila wa maapil sa 10 Commandments, atong basahon og wa ba maapil, tinuod ba? Unsa man ang ikaunom nga sugo? You shall not commit adultery. Mao roy giingon diha. Ang explanation anaw nay translation sa Bisaya, dili kamo magbuhat og malaway. So unsa man ning mga sala nga na-involve ani, dili ratong pagpanapaw sa magtiayon. Tanan nga dili hustong paggamit sa sexualidad, apil ani. So ari ha, na-appeal dire ang masturbation, na-appeal dire ang homosexual, kining gitawag na to masturbation, kining gitawag na to fornication, pakighilawas nga way kasal, pornography, kining naay gitawag na to mga salidang board, prostitution, kining namurikat, namayot, rape, appeal na siya, supak na siya sa kanang ikaunom nga sugo, o kining homosexuality. So, usa ko ito'y pangutana, bro, sa ba ang pagkatumboy? Sa ba ang tumboy o ang bayot nga wala man kuno sa 10 Commandments? Okay. Kanang pagkatumboy o pagkabayot o igo ragyod kamuki ay dili na siya makonsider nga sala. Now, ang giingon ragyod dire, mao ni kana ang giisip gyud nga sala katog yung pakighilawas. Laki og laki. Ana mabasa bro sa 1 Corinto 6:9 nga ang makighilawas sa iyang isig kalalaki o isig kababae dili makasulod sa gingharian sa langit. Klaro gyud na kay gingon sa Biblia. So mo no nga sala gyud ay ang pakighilawas laki-laki, bae-bae. Sama nga sala nang makighilawas ka nga di imong asawa. Ngao na nga pareha ra gud nang saa makighilawas kag di imong asawa, saa na. So, sa mangganain ang masturbation nga nakighilawas ka sa imong kamot, kana pa kang nakighilawas kag di bae. So, kay ang tuyo day sa sexuality, kani. Ang tuyo di ay sa sexualidad, procreation o union. Mayroon kag procreation, aron mo sanay. Gitagaan ta, kini di ang sexuality, usa ni kagasa. Kanang gana na to sa sexualidad ba, gasa ni sa Ginoo aron ta musanay og ikaduha makighiusa ta sa atong asawa. Karon unsaon pagsanay laki-laki bae-bae? So gitawag na siya sa catechism og intrinsically disordered. Kag intrinsic evil, kana siya nga sa kinasaan, kinangilaran na siya nga sa kay tungod kay supak siya sa kinaiyahan. Mo na intrinsically evil. Bisag unsa pa ka maayo sa imong intensyon, dili siya maka-justify kung imo nang himuon. Sa gyud na siya. Pero wa mo condemn mamputana tanan bang mga bayot og tumboy brad maimperno, wa magtudlo ang simbahan ana. Ang tanan nga bayot og tumboy nga nakighilawas laki-laki bae-bae kung mamatay nga way paghinulsol maimperno na. Sama nga kita dili bayot og tumboy kung mamatay ta nga nasa state of mortal sin maimperno ta. Pero ang tanang tao apil mga bayot og tumboy gitawag sa paghinulsol. Buhat 3:19. Ang tanang tao nga mo cooperate sa tawag sa Ginoo, bisag mabayot pa ka, matumboy pa ka, unsa pa ka ngilad ang imong sa, kung maghinulsol ta mo balik ta sa Ginoo
Ginoo dili ta niya silutan. Mao nay giingon diha sa Isaias 1:18, umare kamo ug maghusay kita. Kay bisag unsa pa ka pula ang inyong sala, bisan pag kini dagtom pula, papution ko kini sama sa niebe. So dili di ay tanang bayot og tumboy, dili di ta angay mo ingon nga sure na silang ngano maning nayawaan man ito mikrofon. No, dili di ay na sila dili sila maimperno kung maghinulsol. Sama nga kita, di ta angay moingon nga sure silang maimperno, kay moingon gali tag sure na silang maimperno, otro putang sure. Kay puro man parihara man taniya makasasapo, lahi lang nga sa ang ilang gihimo. No, kini ato ada yung modawat na kwarta rong eleksyon dede na sa mamatay ka na ini kagabi perte ni mong lipaya kay nakadawat kag uwan Gismel namatay heart attack tungod sa kalipay wa kay hinulsol ayaw ko inag mahilangit. No, maho na pagdili ta angay mo kumpiyansa. Mo to itubag sa pangutana. Okay, pero katong atubag wa po to mag-encourage nga magbayot mo magtumboy ha. Kay supak lagi sa procreation. So wala tayo sulat pangutana anita sa aktual. Oh, kinsay gusto mo tanong aktual, okay? Nya si Ma'am. Maayong adlaw ka natong tanan. Kaning ako is a concern nga murag dili ko ingog nakalibog murag naabay pagduha-duha between kani bitawng honestly mahilig ko og kanang mga lucky charm. And then kaning katong sa atong catechism mo na no nga pag mention nga kana bitawng naay mga lucky horses, mga Buddha ingana ako po na siyang murag hugot akong pagtuo isip Roman Catholic. So strong akong faith about aning atong pag kanang murag pag pangayo og mga intercession sa mga kanang mga santos, whatever, mga rebulto. But ako po na siyang gibasa, gistudyuhan about kanang mga lucky charm and then feng shui nag-connect into the belief sa kanang Confucianism. Unya, so ako po I also believe nga walay kanang pagtuo, faith, or religion nga maogi atong ingon nga maogi ni tinuod nga religion. So, di ba, maingon ta nga na ay inculturation of faith nga wata kahibaw og asa gyud nato ani nga kanang pagtuo ang mahilangit ang tanan. So, munang nalibog ko kay tinuod jud sabay na ako yung mga 8 horses, na ay mga kanang mga pangpaswerte. So karon pero gusto ko nga I will have the grace, no? Nga mahil. Unya pero naapan ako ning kalibog nga mahadlok ko nga simba ko og aho bitawng hipuson. Mahadlok ko nga simba ko magabaan nga inay kay nagkuan tag mga lucky charm kay pangpaswerte. Mahadlok ko nga kanang so so mao lagi na nga at least balinawan. Okay, ma'am. Okay, nakasabot ko sa imong punto, ma'am. Pero ingat, mao ni ang pasensya na ka kung i-direct na ko ang tubag kay gamay ra nga tong time. Dili ka pwede mo ingon nga lubas ka nga Katoliko o solid ka sa imong pagtuo kung ning dawat pataglaing pagtuo. Usa sa mga sayop sa pagtuo nato, why relihiyong makaluwas? Perteng sayupa na. Kay si Kristo gatukod og usa ka simbahan, unya kini nga simbahan matud pa haligi og sukaranan sa kamatuoran. Usa giingon da Mateo 16:18-19. Tukuron ko ang akong simbahan ug ibabaw ni di ba ikaw Pedro maong bato ug ibabaw ni ning bato tukuron ko akong simbahan. Nga bisan ang impyerno dili makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawe sa gingharian sa langit. So ang mga yawe sa kaluwasan gibilin sa iyang usa ka simbahan. Sa 1 Timoteo 3:15, ang simbahan mao ang haligi ug sukaranan sa kamatuoran. Ang dili mamati sa pagtulunan simbahan, Mateo 18:17, isipon nga makasasala. Karon sa mga tawo nga moingong why relihiyong makaluwas, unsay giingon diha sa Sirach 41:8, alaot kamong mga walay relihiyon nga mibiya sa labing halangdon nga Dios. Kun aduna kamoy mga anak, ang katalagman muhapak kanila ug walay mahibilin diha kaninyo gawas sa kaguol.
adunay dako nga kalipay inikapukan ninyo ug bisan human sa inyong kamatayon kamo tunglohon. Tanaw bara kining taong way relihiyon dayang gibasihan, peligro na siya. So mao na no nga unsa man ning gitawag og inculturation. Ang simbahan nang adapt siya sa inculturation. So meaning ang kultura sa laing mga tribo, laing mga grupo, kadtong mga practices nila nga dili against sa faith and moral sa simbahan, mo apel ta to. For example, kultura nato mga Pinoy nga mo amen. Dili man na siya immoral kay expression man na sa pagtahod, mao nang gidawat nato. Bisan sa ubang culture wa sila amen-amen. Kay ila beso-beso man nila dito. So mo na example sa sakto nga inculturation. Ang tuyo sa inculturation nga kini nga culture ma-adapt niya ang Christian culture, dili ang pagan culture. Sayop na. So karon arita sa teaching sa simbahan, peligro gyud kayo ning mga lucky charms. Ang giingon dere sa Catechism of the Catholic Church, paragraph 21:16, all forms of divination are to be rejected. Recourse to Satan or demons, conjuring up the dead and other practices falsely supposed to unveil the future, consulting horoscope, astrology, palm reading, interpretations of omens and lot, phenomena of clairvoyance, and recourse to mediums, all conceal a desire for power over time, history, and in last analysis, other human beings, as well as to wish to conciliate hidden powers. So ngano man ni siya nga ipa-reject man ni siya? Kaya ang gitawag ni siya sa 21:17 are gravely contrary to the virtue of religion. Usa kini kadakong pagluib sa atong relasyon sa Ginoo. So mao din nga bisan pag kapila ta mo kalawat, kapila ta magrosaryo, kung naata aning mga lucky charms pampaswerte, contaminated ang atong pagtuo, mao na nga moabot ang panahon nga i-blame nato ang Ginoo. Nganong ingunani man ang dagan sa kinabuhi Ginoo nga ning simba man kunimo kanang patuo-tuo maoy nakaingon. Sa Colosas 2:8 ning ingon San Pablo, matnguni ninyo nga dili kamo matunto o malipat sa mga pagtulunan nga gikabilin-bilin sa mga tao o sa mga espiritu nining kalibutana nga di gikan ni Kristo. Ngano man kay ang giingon diha sa Deuteronomio kapitulo 18:10 hangtod sa 11, kini day mga patuo-tuo na to, mga diwata-diwata, tagantag-an kana mga pampaswerte, kanang tanan gikasilagan sa Dios. Basahan ninyo ang Biblia. Gikasilagan sa Ginoo ang tanan nga nagbuhat nining mga butanga. So mao din nga dili ta pwede mo ingon nga I am a Catholic but kanang but mao nay ana dapita ang diferensya diha. Kung moingon gani tag Katoliko ta, we must accept all the truth revealed by God through the Catholic Church. Isalikway na to ang tanang pagtuo nga dili iya ni Kristo. Tanang pagtuo, tanang spirituality nga dili in line sa pagtuong Katoliko, angay na to i-abolis. So mo na siya ma'am nga nabutang ka sa dakong peligro, dili tinuod nga og imo nang isalikway gabaan ka, di man na sacramentals. Kanang dili po ta mo tuo gaba pod. Hoya mo na sa teaching simbahan, although naay consequence og makasata. Ang Dios mo silot, ang Dios mo gante. Pero wa gyud mo ingon ang Biblia nga kung atong isalikway ning mga pagano nga mga practices silutan ta. Gani ang katawhan sa Israel mao ni timan-an nato. Ang Israel gibauran sila sa Ginoo nga ayaw mogsalig sa mga Dios-Dios. Sa panahon nga motipas sila, mosimba sila Dios-Dios, padadag gubat ilang nasod, dangan kagubot, mapilde sila sa gubat, magkalisod-lisod sila. Pero kung ilang isalikway ang tanang mga Diyos-Diyos, prosperos ang ilang nasod, mulambo sila, unya og naay ilang mga kaaway nga musulong, bisag unsa kadaghan, mudaog. So kana palang daan og basahon nato ang Biblia, kung kana di ang mga Diyos-Diyos, kini di ang mga pagan nga mga paraphernalia, makadaot ni nato. Mao na nga ug moingon ta nga di nako ni i-surrender kay basin og madimalas ang kinabuhi. So waye modugay og madali di malason natud kagihapon. Kay dili mahitabo nga ang Ginoo mohatag og panalangin sa usa ka tawo nga divided ang iyang pagtuo. Kinahanglan ang atong higugmaon, di ba? Unang sugo, ako ang Ginoo nga inyong Dios. So,
ayaw kamo pagsimba og laing Dios gawas kanako. Kuyaw kay na bugat kay na nga sugo. So kanada ang pagdawat og mga pungsoy unsa pa nang mga lucky horses, mga lucky charm, supak na sa siya sa unang sugo. Superstitions, divination, sorcery and magic, supak siya sa unang sugo. Bugat kayo na siya nga sala. Mao na nga dili ta makapugos sa mga tao nga mopadayon ana, pero prangkahan ta mo wala pagyoy tao nga nagsunod ana nga mga pagtulunan nga hatagan sa Ginoo og full nga panalangin. Posible madato pakakaron nay gitawag og year of prosperity, pero pila ka tuig 7 years or more naa nay gitawag og year of retribution. Unsa man na maningil na ang yawa sa kaayuhan nga iyang gihatag. So mao titubag. Okay, naipangutana din ni Brad. Kining albularyo, Brad, makaayo man pud sila. Napod sila mga imahin. Dili din na iya sa Dios. Catechism of the Catholic Church, paragraph 21:17. Akong basahon. All practices of magic or sorcery by which one attempt to tame occult power so as to place them at one's service and have supernatural power over others, even if this were for the sake of restoring their health, are gravely contrary to the virtue of religion. Sa bisan di ay og kini day mga magic, mga sorcery, mao man ang mga occult powers, mga albularyo, bisan pa og ang ilang katuyuan pag-ayo sa sakit. Bisan tod makaayo sila sa sakit, pero ang kaayuhan ana lawas ra, why appeal ang kalag, gravely contrary to the virtue of religion. So matod pa sa usa ka albularyo nga ningare dire, akong gipangutana nga Brad, nahibaw man day ka nga kamong mga albularyo kanang inyong gahom iyan asayawa, nganong inyo manggiilad ang mga tao, nganong magama mamog kapilya, nganong naa may imahen sa mga santos anang inyong altar, nahibaw mo unsay gitubag sa albularyo. So Brad Sherwin, strategy na. Kay og ang larawan ni Satanas may among ibutang sa altar, kinsa may magpatambaw? Sa inyong hunahuna, kung larawan ni Satanas ang ibutang diha sa altar, kapilya ani mga albularyo, moadto kamo? So matod pa sa maong albularyo, maniid sila og mudong sila sa usa ka lugar kay magmisyon, ilang panid-an unsay ganahan nga unsay devotion sa mga tao. Kung gadebosyon silang San Isidro, mopalit sila og imahe ni San Isidro, mao toy ilang gamiton nga patron. Plastada rato siya, pero ang practices yawan noon. So mo na no nga kanang mga albularyo, bisan pa og unsa ka maayo ang ilang intensyon, kay ang gahom sa yawa, ang gahom nga ilang gigamit pagpanambal iya sa yawa, pagpabilin ng dautan. Sama nga sa morality sa simbahan, bisan pag nanghatag ka sa mga tao o kaayuhan, gipakaon nimo ang mga tao, pero ang kwarta nga imong gigamit pagpakaon, kinawat, tinulis, kinurakot, magpabiling immoral ang maong buhat. Sama ra po na nga, maayo akong intensyon ni Patrick, kay giuhaw si Patrick nangayog tubig. Maayo ang akong intensyon, ako siyang gitagaag tubig. Pero ang tubig nga akong gihatag gikan sa kanal, magpabilin yung hugaw ang tubig nga akong gipainom niya, madaot gihapon siya. Moto'y tubag. Okay, naipangutana ni Brad. Pananglitan, Brad. Pananglitan. Kung ang kalag may perno na, unsa ba may pulos sa pag-ampo o asa bang paingon ang among mga pag-ampo? Ang pag-ampo para sa mga patay, dili para sa mga naimperno. No, ari sa kanang tigtambong ba mo o pangaji o patay? Tigpaminaw lagi mo anang mga pag-ampo sa patay. Kay basin og sabat-sabat ra mamurag parot bawa sabta. Di ba? Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Pulano kung anaa pa man siya karon sa kasakitan sa purgatorio. Padangaton mo unta siya sa gingharian sa langit. Wajud mo ingon ang manabtan nga kung anaa siya sa impyerno mahilangit. Kaya ang giingon dire sa 1 Juan 5:16 hangtod sa 17. Kung may makakita sa iyang isig ka magtotoo nga nakasala, apan sa sala nga dili mo sangpot sa kamatayon, dili kinahanglan magampo kamo sa Dios. Hatagan sa Dios og kinabuhi ang maong magtotoo, kinialang lamang niadto nakahimog sala nga dili ikamatay. Apan adunay sala nga mosangpot sa kamatayon nga dili na kinahanglan magampo kamo alang niini.
Sala ang tanang butang nga dili matarong apan adunay sala nga dili mo sangpot sa kamatayon. So unsa man ang deadly sin, so mao nang mga mortal sin, ang usa ka tawo nga na state of mortal sin, mamatay siya, nahibaw ta nga sa takna siyang kamatayon, mingon siya, "Why Ginoo? Suko kay ko sa Ginoo. Di ko mo to Ginoo." Namatay ditso, pwede na dinay ampo. Manuman, klaro naman kayong namatay nga way paghinulsol. Pero kini nga tong mga nangamatay na to nga mga parente, mga kaila, mga mahal sa kinabuhi, wa man ta kahibaw ana og unsay disposisyon ana sa napit na mamatay mo atong giampo. So ang pagampo para sa mga kalag sa purgatorio, dili para sa mga kalag sa impyerno. Kung pananglit ang imong giampo na impyerno na, para asa man itong akong pagampo, idapat na sa Ginoo sa mga tao, sa mga kalag nga nasa purgatorio. O dili baka ibalik na sa Ginoo nimo nga panalangin tungod kay wa naman na kinahanglana sa kag nga imong giampo tungod kay na impierno naman. Pero nganong ato mangiampo ang mga kalag sa purgatorio, ang tubag kay kun pananglit gisintensyahan sila sa Ginoo og 30 ka tuig dito, ang atong mga pagampo mao nay makakpakunhod sa ilang sentensya. Kung nagantos sila dito init kayo nga kalayo, hinay-hinay nga mahupay. Mura na siya og aircon ba nga mairkonan sila gamay nga mabugnawan sila sa ilang gibati, mahupayan siya murag pain reliever nga naay sakit, naay samad, pero makatumar kag pain reliever di na kayo nimo mabati ang samad. So mao nay tuyo sa pagampo. Unya mahingpit na nga kun mahuman na nilag bayad ang ilang giantos sa purgatorio, makasod na sila sa langit. O asa mabasa sa Biblia nga angay iampo mga patay? Sa ana mabasa 2 Makabeyo 12:45. Mao ito bag. Okay, nahutdan tag sulat pangutana, balik ta sa aktual. Bro, nakoy pangutana. Nakoy kauban sa trabaho. Naba ko'y authority ana para mag-deliverance. Kay katong handbook kasi ni Father Sikia, di bang ingon nga in circles lang sa pamilyang mag-deliverance. So, atong hitiman-an, atong hinumduman ang paggamit sa deliverance prayer inside the family lang. No? Nya aware gyud ta, dili ta pwede mo gamit sa deliverance prayer kung nata sa state of mortal sin. Nagbitbit kani tag mortal sin o sala nga wala pa nato ikumpisal. Aware gyud ta ng mga butanga kay do na tay mga retaliation. Unsa may meaning of retaliation? Nagbawa mo ning retaliation? Pagbalos sa demonyo. Kay kining demonyo dili man ni nato literal masumbagan, masakitan na sila. No? Yung sumbagon ng demonyo di man na siya masakitan. Diha man na sila masakitan sa prayer of the church. Mao nang mobalos dunay retaliation. Kunya ang pangutanan niya, Brad, pwede ba siya mo deliverance sa ihang kauban? Kung in case of emergency, no? In case of emergency, kanang kinid na gyud nimo nga deliverance siya, ikaw mo'y nahibaw kay kanunay ka mag-deliverance, pwede ka mohimo ana basta ayaw paggamit og direct command. Intercessory prayer. O in case of emergency. O emergency, pero dili niya gyud emergency ayaw. Ayaw gyud paghimo og deliverance kung imo ra ng kauban. Siya'y pahimua or katong iyang ginikanan, ayaw mo kahadlok na yung mga ingunana gani nga mga reaction or kanang yung possess bitaw mo kalit lag possess, no? Kanang possess kuyaw naman higher attack of the devil. Mo nang kinanglan atong ipatawag ng iyang ginikanan, unya sila na mismo prayer ana. Unya pahimong pahimangnuan, unya kung mahimo mangumpisal sila, nya mo lagi na og nasa state of grace pwede siya mo ampo kay dunay gyud mga retaliation. Timanan gyud na nato, dunay gyud demonic retaliation kung inyo nang himuon nga wala mo sa state of grace. So mo titubag. Okay, in case of emergency lang, brad ha. Okay, na si follow up. Tapos kanang paninigan unsa na siya makasala ba ana? Yes, kay abuso man na siya sa lawas. Tanan nga mga butang nga gihimo sa tao nga makadaot sa lawas sa gyud na siya. Sa 1 Korinto kapitulo 3, ato basahon ha. Kamo ang mamalandong. Kamo'y mamalandong ani pamalandungin ninyo ning pulong sa Ginoo. Sa kapitulo 3, 1 Korinto 3:16-17. Sa walay duha-duha nasayod kamo
nasayod kamo nga kamo templo sa Dios ug nagpuyo diha kaninyo ang espiritu sa Dios. Busa ang muguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios. Kay balaan ang templo sa Dios ug kamo mao ang templo niya. So ang atong lawas gamito nato ni paghimaya sa Ginoo. Karon sa imong pagpanigarilyo, paghubog-hubog, kinsay nahimaya, ang Ginoo o ang yawa? Kamo ang motubag sa pangutana. Okay. At this point, brothers and sisters, muend na ta sa open forum kay mubasa na og mas intention. Kung na po may mga pangutana personal, at mo pangutana unya sa deliverance minister.